Mityabaw ang mga mag-uuma sa Canlaon City, Negros Oriental tungod sa epekto sa ashfall nga gibugwak sa bulkang Canlaon kagahapon sa buntag. Ani ang detalye. Karot nga pulo kalata. Nabulit sa abo ang mga tanom ug tungod niini napaglantawan ang alkanse sa mga mag-uuma sa Canlaon City. Usa na nila si Richelle Sibalay sa Barangay Pula, Canlaon City nga dili na mapuslan. Ang Barangay Pula nahimutang sa tiilan sa bulkan ug nasulod sa 6-kilometer danger zone. Natabunan sa abo ang gitanong nga litus, sibuyas ug carrots sa banay Sibalay. Gisulayan pa sa bana ni Richelle nga hugasan ang mga litus aron unta kini masalbar. Apan pakya siya kay lata na og dili na kini mapuslan. Namoblema karon ang banay Sibalay tungod kay nanunod ang ilang puhunan nga ilang giutang. Pagbuto sa bulkan, wa na kulbaan nami kay siyempre habagat bi ang hangin namo gitanan patubang ang abo expected gina namo. Matud sa PIO sa Canlaon City LGU, usa lang si Richelle sa mga mag-uuma sa mityabaw sa kadaot nga mugna sa subling pag-ulbo sa bulkang Canlaon. Ang Canlaon City gila isip vegetable basket sa Negros Island region apan karon apektado sa ashfall. Sa drone video sa Canlaon City LGU, makita ang halapad nga kadaot sa ashfall. Samtang nagpadayon pa ang assessment sa LGU sa gilapdon sa kadaot ug sa ihap sa mga mag-uuma nga apektado sa ashfall sa 12 ka mga barangay. Unsi niini ang grabing nakasinati og kadaot sa ashfall. Gibantayan karon ang posibleng pagbaha sa lahar gumikan sa kusog nga bunok sa uwan nga hatod sa habagat nga gihigop sa bagyong Inday. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.